pabukid sa ta mga gwapo ug mga gwapa. Ani ana. Pipip. Adto ta sa bukid sa Florida, Buholano, Kapalong, Davao del Norte. Yehey! Tungas ta sa taas-taas nga tungason. Muraog Bohol Chocolate Hills. Boylotor, Togastor. Boylo, sige. Sige tor. Boylotor. Ginagawa mo. Oo ni bukid nga ang mga namuyo. Halos gyud mga bulanon. Ambot og nanabakay na sagol ring mga kuan. Mandaya. Oy. Na naman daw na sagol diya. Pero dili mandaya. Oy. Ay Muslim. Nga litibo ana. Wa kadungog og naay kuan. Kining mandaya. Mura ni bukid nga daghan pod mga prutas diri. Sari-sari lang. Okay ra ba mo diha mga amigo, amiga? Mura mag kaning kaulan no na. Pindot ang paminsar sa mga bulanon. Kay nakabuylo ang init. Kung magkupras perting dali ara mga uga. Kay kusog man ang init. Agoy naligsan pagit ang manok. Kaluoy sa manok in town. Buylo tor kay kaulan nun tor. Pipip. Kusog man di ka mudagan tor. Bang! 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 Sugan ni mumudagan tor oy. Hapit na naabot sa kuan. Bukid sa mountain. Bukid naman gid ni sa mountain. Bukid sa mga bulanon. Sunod ani nga lugar San Isidro. Bondiri na sa Sawata. O di ana. Kita nyo ng bukid sa mountain sa Bulano. No? Okay kaayo. Say okay. Haskang okay ha. Oh. Pip pip. Kita ng mga kuan. Kalubinan. Mo ni Bulano.